Niasab din si Set Dayaday. Pastor, mayong hapon sa last nimo nga episode, Pastor, adtong March 28, 2019. Okay? Mahitungod sa buhat 19:3 ngadto sa size. Kay gibautismuhan man sila og usab, buot ba pasabot nga sayop ang bautismo ni Juan. Actually, igsoon wala sa bersikulo sa kapitulo 19 tungod kay adunay rebaptize nga nahitabo o rebaptism nga nahitabo sa Acts chapter 19. Wala mag-ingon dinhi nga sayop ang bautismo ni Juan. Pero ang issue diri na ay mga tao nga nabautismuhan sa bautismo ni Juan nga wala makabalo nga naay Holy Spirit. Wala sila mabautismuhan nga naay informasyon mahitungod sa Holy Spirit. So ang gisgutan diri nga dunay rebaptism tungod sa doctrinal issue. Mamangani nga alang usab sa mga tao nga bisan pa man og parihata sa pagsabot mahitungod sa righteousness by faith, parihata sa pagsabot mahitungod sa Trinity. Pero kung adunay area, say for example, ang sa balaang kasulatan Sabado, ang adlong ipagpahulay, unya ang imong gi-practice Domingo, i-rebaptize gyud ka tungod kay adunay area sa pagtulonan nga wala nimo masabtan. Susama ni atong basahon karon. Acts chapter 19, sa imong gideklarar nga bersikulo chapter 3 verse chapter 19 verse 3 to 6. Tanaw na to. Dus ta sugod. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo? Og sila mingon kanila, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. So imo makaplagan igsuon nga dili sa tanang panahon nga ang usa ka tawo nga gitagaag sa kamatuoran gibubuan o giliguan sa tibuok nga kamatuoran sa doktrina. Nay mga tawo igsuon nga hinay-hinay nga nag-receive sa doktrina sa Dios. Dili package ang pagdawat niini. Ang uban nakakaplag una, dili pwede makaon ang baboy. Pero wa pa sila nagbantay sa adlaw yung pagpahulay. Ang uban nakakaplag nga dili makaon ang unod sa baboy, unya nakakaplag sa adlaw ipagpahulay, pero wa pa sila nakakaplag mahitungod sa kamatuoran sa Trinity. So ingani igsoon ang issue diri nganong girabaptize siya kay sa doctrinal issue. Nga wala gani siya mahibalo nga naa day Holy Spirit pero nabautismuhan siya sa bautismo ni Juan. Laktod nga pagkasulti, dili sayop ang bautismo ni Juan. Ang issue diri tungod kay dili kumpleto nga kamatuoran ang iyang nabatnan. Sumpayan ko sa pagbasa, versikulo 3. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. So, dinhi nga punto, wala mag-ingon si Pablo nga sayop ang bautismo ni Juan. Kaya ang bautismo ni Juan igsuon, mauto ang bautismo sa paglubong sa tao sa tubigon nga dapit. Ug ang example nga ato makaplagan dinis balaang kasulatan sa bautismo ni Juan, gibautismo usab niya sa panahon kang Jesus Christ. Mateo kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 16. Og mauni ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Atong basahon 13. Nag-ingon diri. Sugot tas 11. Og ako nagbautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagpaulahi kanako, labi pang gamahanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang gibautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Ang iyang paliran, na sa iyang kamot. Pagahinluan niya, o guban pa. Diretso tas 13. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako may kinahanglan nga imong pagabautismuhan og ikaw na hinuon ang mianhi kanako.
Og si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Unya na bautismuhan si Jesus Christ. Kinsay na bautismo? Si Juan. So kung imong basahon sa gisulti ni Pablo, wa mag-ingon si Pablo nga sayop ang bautismo ni Juan pinaagi sa tubig. Kaya naabi mga tao karon igsuon nga wala na sila bautismo pinaagi sa tubig. Kay alang nila, pandungan na lang ka, pinaagi sa balahang espiritu. No? Nay mga tao nga wala na bautismo igsuon. Gani, ang ilang theology, lahi na sa theology sa balaan nga kasulatan. Bunay igsuon, daghang salamat anang imo nga pangutana. Okay?